Mayong gabi niyata sa ato ang episode sa Carbon Market Night Market. Nani sa likod nga bahin sa Unit 3 sa Carbon Market. Ang Unit 3 mga higala mo ni ang gibalhinan diri sa mga vendors no sa Freedom Park. Kung ako masayop, boss, kamo ang mga vendors sa Freedom Park? Bang ato sa Freedom Park gibalhin mo dire. Okay, so katong mga nangita de og mga buwak mga higalanaan ni dire sa Luyo sa ground gyud sa Unit 3. Unit 2 na din ni dire no. Ang dito mo Unit 3. So na dire sa Unit 2 mga higala ang mga namaligya og buwak katong gikan sa Freedom Park na sila dire. Kumusta man mo dire ang inyong pagkahilona, madam? Daghan gyapon mga mamalit og buwak dire. Ang mga suki mo Muarira. So okay ra mo gibalhin mo from Freedom Park gid dire. Okay na lang kay supak taon kay may gobyerno may atong kontra. Pero ang kita ninyo ang halin mao ra gihapon. O boss. Parehara. Mahal ng tao sir. Mahal ng tao. Pero unsa man mo balik ra mo dito mahuman na dito? Basin wala sa kibaw. Kung mahal na niya. Pero okay ra sad mo og dire ra lang mo. Okay ra sad. So tagpi. Kanya usa man ang presyo sa inyong buwak wa mo mahal? Mura gyapon. Unsay mo gihapon? Unsa dito pas nilapan? Kini siya. Pila man ni unsa ni nga buwak kani? Tagpila man ni? Tag 360. 360 ang usa ka buok? Usa ka bandol. Okay. Pasa na sa yellow no, mura gihapon ning bulaka no. 360. 350 kini. Ora na siya sir. Sige. So naragyan ay diri mga higala no ang mga namaligya og buwak sa Freedom Park na diri sa ilawom sa Unit 2 sa Carbon Public Market. Kay ang dito sa Freedom Park giayo pa man siya. So na diri ang mga namaligya og buwak basig wa mo makatultol na diri sa ground sa Unit 2. Kumusta ang inyong pagkabutang diri, madam? Okay ra? Bisan gibalhin na mo from Freedom Park. Gamay ra. Minus. Pero at least magkaginas makabuhi gihapon og pamilya. Say mabuhi say di sama Martes, Miyerkules, Lunes. Mga buwak. Nangalabay lang kay wang gihalin. Uy, halin. Gihalin. Mingawag ito. Unang alkansi oray mo adto. Taxi. Ikinumpra to ninyo. Di mahimong iuli no. So yan no. Usa man nga bulak imo sagad mga roses. Nganong na may adlaw nga walay halin. Kini mga roses hindi man ba ning mga roses sa unsa man ning mga okasyon. Kayo kanang mga for example sa patay dili man ni siya pwede no, lahi man. So mga parties gini siya. Nay kanang wedding, no? Naputi okay ra sad sa patay. Di man nagikan nga mga bulak kaning mga roses. Sa Cagayan kani sa ato rani. Sa bukid. Unsa man ang buwaka? Wala picture siya kato white rose. White rose. Tagpila man na siya? 100. Ang dozen. Kining roses. Wala 100 gyapon. Ang dozen. Barato siya or kining mahal ni siya karon? Minus na siya pan. Bisag minus sini gid. Nganong mo import? Nganong gikan pa man sa Cagayan ni mangingon ani wa day ni sa bukid? Wala ni lahi ra mo siya kare ato sa ato ni dinhi lokal ra. Lahi man siya gidakon. Mao di ay, no? Lahi ra mo. So, pero imo mga suki sa Freedom Park mo toltol ra dire. Ang uban nakatultol lang uban wa kasad. Kailan na mo kasi man na maligya dire? Nga buwan. Sobra buwan na. Pila sa inyong abang dire mo ra gihapon? Wala pa mami kuanig abang kasi ubang na kami. Pero so far pila man to inyong Freedom Park sa una? Daily ang inyong bayro nun? Ticket naman to sa una. Ticket tag karadlaw? Tagpila? Sinimana. Tagpila ang semana? Kapingatos no. Karon wala pa. Pero wala. Okay. Kini Masa ni sunflower ba ni? Gelbera. Di ko kailang mga bausingan? Gelbera. Gelbera da iko nga. Asa man nagikan? Busay. Tagpila man sad ni? 30 pesos ang
dosina. Oh. Para unsa man ning buwak ka gamiton ang mga kasal gihapon? Oh. Lain-lain color, no? Ang imuha kining mga kuan man ni siya, no, kanang i-background sa mga sa arrangement. Oh. Tagpila man sa ni siya? Ang bandol gikan sa Nisbukid. Daghan common man ni siya, no? Common. Kini unsa gani ning bulaka? Wonder White. Pila man sa dasin na? 70 ra ni 70. Okay. So, salamat kay ninyo, ha. Arita diri sa asa man to mga mamaligya o kanang para buwak sa patay dito, no, likod. Adtong tanawon og tagpila na sa dito. Oh, na diri, no. Way halin, madam. Pero at least nalingaw siya ako, no, kining Facebook na lang kaysa wa pa man munang sa mga mamalit og buwak ari mo diri na sa hakwan na kay medyo mingaw el gabi na masad god o sa mong oras sa maligya taman Kami alas 11. alas 11 gabi. Okay, sige gyud, no. Kaya ron mahalinan arita sa dire mga namaligya. Kumusta ang atong halin dire, boss? Gikan sa Freedom Park, gibalihin mo dire, kumusta, okay ra? Nakatulturan yung mga suki? Lain yun sa mga. Lain gyud, gamay ra gyud. Hopefully makabalik pa mo dito human dito, no? Unsa may giingon dire, permanente ako na mo dire? Pero mo na kining pero di man sa alkanse, boss. Yo. Alkanse. Abin mo lo kay Ano daghan kay mga sakyanan mga hapit mo pag buwak kay diri ko may sakyanan rin so. Amo. Dili nakakuan dito, advantage dito kay mga Ditso Roman. Kapalitan ka ng order og buwak sa patay, na sakyanan unta. Alas-alas sa layo pa kayo. Diri may sakyanan ya. Kanara na kay dungon pa diya ikaw dito nga di pa parkingon kay parkingon kay bawal mo parkingon. So, bintaha gyud dito sa diya. hopefully makabalik mo dito o di makabalik mo unta mo gihapon nga nay mga sakyan makahunong. Kumusta man unya wa mo mahal ang inyong mga buwak, wa mo mahal. So kada to pandemic mahal man yung buwak to kada. Tagpila ning kanang ingon ani? Kana 1,000 nga style. Sa una kay makapalit pa tug 500, makapalit pa gihapon ron dili na. Wala na 500. Sukar nga nag-pandemic ang buwak pati naging mahal. So kining usa ka kuan 1,000 ni siya, boss. Kining gamay 350. Sa una makapalit sa una makapalit umi sa una diya sa inyo og 500, wa na di ay, no, di na mahangyo. Bisa kini 1,000 gihapon ni. 1,000 gihapon. Barato ang buwak, barato pumaligya. Murag makaingon gid ko nga tinuod gid nga alkanse mo kay mura maghuy-huy inyong abaga. Ang inyong smile mura maghilaw kayo ang inyong smile, no. So makaingon ko nga murag dili gid ay pero basin lang mo nabaguhan pa. Hopefully at least na do mo na inyong pangita dugay na. So manghigala, no, mao ni ang sitwasyon sa mga namaligya og buwak diri sa Unit 2. Gikan ni sila sa Freedom Park, mga namaligya og buwak. So ari lang mo diri, no, kay aron hinaut pakatultol mo sa mga namaligya og buwak, mga higala diri sa Unit 2. Dako-dako sa ning ilang area diri, no. Dako-dako sa ning ilang area diri. Okay, so salamat kayo, ha. Salamat niya palihog pag-like o pag-follow sa ato ang vlog. Salamat.